Lapala. Lapala. Oy, maapil na siya. Dako naman ka, kuya. Okay naman, sige na ba? Apil ko ba? Ah, sige, papilo na nato na. Sige, ikaw na ay abal. Oy, dagan na mo, oy, dagan na mo. Siya na. Nadali kita madakpan na ni ba? Kay taas kayo naman pa doon, oy. Hapit na naman mo magikot. Hala, sugod na. Dagan na mo. Dagan na ka. Asa man na siya paingon? Hoy, naaraman may dire. Unsa man na siya? Awa na, bitaw ko ayaw na nyo napapila. Hoy, atuay mong papa, oy. Inyong manok gidako pa. Bantay lang ka na. Hala, jompong jud ka papa. Ipapil sa na nila kabanong kawatan nagmanok. Bayon sa na ba, Grillo? Grilyo. Gay gubi. Eh, mo na isa, mo na isa. So, mo ni pagdagkot na eh. Tawa ko, tanawa ko Galing bula. Kaya sa kanta niyo? Amo na ni magipalit. Sa TikTok. Oh, ikaw tos na. Unsa amo ni? Gay. Dili man lagi. Ana, yung pag guman mo tos no. Ano mo? Tayo pa. Pagkabuang dili si Yopon. Na akong gisoyo. Soyot, diyan mo. Oh, Buwang. huy. Gikawat ni mamong manok no. Unsa man nang gikaon mo dai? Unsa man na? Baboy na. Baboy gid ay. Man mong manok ron. Botlong. Ikaw ra bay kawatag manok diri ra ba? Dong, kabantay mo sa mong baboy da. Duwa din yung baboy tayo. Dalawa ay. Wala nagkaon na pa nagbaboy na ni dagan. Sus, kining bataan na nagpiling na po naghuna na po ni mangawat og manok. May pag magdula ka basketball ito Rikmar. Dula kag basketball aron di ka makahuna nagpangawat. Alam mo kung magdula. Imong mga amigo dito nasa basketballan. Lakaw dula dito ka. Lakaw dito ba aron di ka makahuna nagpangawat. Para malingaw po ka ng basketball panington ka. Uli dahil paguman ha. Unsa naman po nandala ni Rikmar? Mamahal mo inibilig ya man. Atan awa lagi kuning bata lagi. Ikaw ha, iuli na dito. Bay, gikan. Gikan ba? Kuyog ta na mang chicks ta. Ha? Kuyog ta mang chicks. Ari ko di ko ganahan ng mga chicks man. Churoy. Unsa na gusto mo dai? Mga inahan. Unsa inahan? Grabe birada ni bata dai mo. Di ka ganahan chicks, inahan ang gusto. Tika ay. Bang! Oy, tayo tamante. Wala mo kabantay mungaan dong. Piso naman na nabilindre. Nawalang inahan Ay, tay. nawala ay. Ano tingin yung bagay? Ay, dagan oh. Dok, mga adlaw dok. Oy, mga adlaw, unsa man imo? Anay nakasulti na ko dok ba na akong mata daw pwede daw ilisan ng iPhone re. Oh, pwede kayo. Dok ko. Oh, mahal biya ka ng mata. Unsa man ilisan na may mo ha? Ilisan ako dok. Oh, sige, unsa man nga iPhone imo dai? iPhone 17 Pro Max. Ay, iPhone 17 Pro Max, duha ka mata na. Duha. Okay, mahal man kay ng iPhone 17 Pro Max. Pero kana sing pula lindot yung kay na. Sige, bahala na lang. Oh, sige, duha ka mata tong kwaon. Ali. Atras gamay dong, atras kay. Atras pa. Oh, diarang cellphone nimo oh. Aman dok. Sinaw pa kay na dong, bago pa kay na cellphone na gyud. Mo na dok ang iPhone 17 Pro Max. Oh, mo na ang cellphone na dong. Salamat. Ano ko iPhone 17? Niari sa ako kay deliver pa man ako nimong mata. Sige dok, amping dok. Makauli na kasi inyo. Oh, ako ra bahala. Ah, sige, alis ako. Iuna to. Gabi naman dali. Ngit-ngit naman. Gabi na po, tinggawas na po sa mga kriminal. Tinggawas na po sa mga kawatag manok. Pati ko na itong manok, may nakabatok man itong manok. Nainog, nabatasan yung mga silingan na Ipangsulod ang mga manok ninyo. Sulod na ba ka manok na kung nawala? Kiniktan ba may tirada na? Singin lang, minita. Yun yung kayong batasan Singin lang itong nawat itong manok. Nabuong. Ako nang hawak ng manok. What? Ano yung kapiso? Tanawa lagi, kulangan na pong isa akong piso, nawala na pong isa. Kawat ato. Ano ko nagkawat, ano? Tips para ang bae mo magukod sa imo ha. Una, tanong mo na yung mga imong buhok para magwapo ka. Ikaduha, imong duolon. Hi, miss. Kinsa man na siya? Hoy, akong bag! Hoy, ambi na, oy! Hoy! Sus, Rikmar, wadyo kay pangandoy si mong kinabuhi. Wadyo kay gusto maabot sa imong kinabuhi nga. Kanang gusto ni mga profesyon. So, lahi ko nung imagine, Rikmar, mahimo kang pulis. Pulis? Nung imagine ako, no? Oh, di ko Imagine ako na mahimo kang sundalo. Sundalo na lang. Sundalo? O, imagine ako, no? Basin ganahan ka magsundalo.
Ano ko magsigil, maggubat eh. Unsa man ay gusto naman magmaestro na lang ka? Imagine ako na mahimo ka maestro. Teacher, giloba ko lapis. Teacher, among isa ka classmate, isa ka sa ato. Teacher, nakaigit ko. Adik ko eh. So, unsa man ginay gusto ni Marik pa? Imagine ako na may unsay gusto Sa ni mo. imagine ako kung unsa ganahan ako. Sige ka lang naagid sa imong dughan. Ang mga awat ang manok ma eh. Sus, kaway ayo ng trabaho, Arik Mar.